What's up mga kabay? Welcome back sa among YouTube channel Ganito BOHOLANO'S. O karon mga kabay, mga tumi sa kuan kanang ginakot gindulman. Kuan musuway mig panguhag tujom. Ina mo ginagawa mo. Among suwayan og magkuha pa mi og wa, di wa pod. Ya sila mga kabay. Naikag milas niya agi katong aw katong dito mis anda. Kaikag inyong tujom nay. Shout out mo. Tara. Tara mga kabay. One minute, 37 seconds later. Mga kabay, diyan namin sa kan, gulman. Ja. Ano parisan sa akin? Dengan mamig kaila, nami kaila dari gindulman si Juan Role. Oh, Role si Role amo guys. May muuba naman ng pangwag to jom kay siya may sweet god. Na sakay mag kuan saka diyan. Yo kayo kay nay saka diyan ba? Ya mga kabay mo ni si Juan Role amo guys. Mani mo pa na magpangwagan. Vlog. Kusum. 2,000 years later. Mga kabay, di anami. Kabay ayan. May among driver. Karang lami ang mga kabay, ang dagat Tara. Mainita laman. Luwas kabay Ryan to Silang luwas. Ang amigo Ang kabay mo sawom na ta. Kayo. Ilarap. Ilarap ihian Hilak ko gusto yan sa kagladra sa paa. Bola lang yan. Magabay. Kaya nagkuha, labi araw ba dito eh. Pampa na pampa. What? What the f***? Pagpalig yung pagtuhon. Lailan pumugutok na. Mga bobo! Nga naman. Hindi ka maugliko. Iwa ko rin. Ang dami na ba? Sige mo.
kabay, grabing lingawan naman, daghan kayo kuan. View aring dagat. Rilam sa tubig. Starfish daghan, tuyom. 1 hour later. Lang ipangwag unod, mga kabay. Ang hilo rin ko na. Dapil lang itong. Expert ka mo kuha doy? Ano yung unod na? Bihod. Parisang saging. Ngayon ka. Man ako, busog na ko. A few moments later. So mara to mga kabay, dahan salamat sa inyong pagtanaw sa mga video na mo. Salamat. Ug salamat po kay Juan. Kay Rolly Amogis na itabang pagkuha na mo sa kuan. Swaki aw ka nang tujom. Salamat. Please like, share. Og subscribe, og i-hit ang Kumuha na ako. notification bell. Og i-hit ang na ako. notification bell. Ako pod, imuha na. Salamat mga kabay. God bless. Stay safe. Bye-bye.